Madasigong kagabhion kaninyong tanan mga igsoon. Kumusta? Kumusta mo mga igsoon? Kumusta ang pagkinabuhing Kristohanon? Mga igsoon, nasayod ako nga ang pagkinabuhi nga Kristohanon, ang pagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo, dili gayud sayon, lisod gayud kining sundon o lisod nga buhaton. Daghan nga mga distractions sa kinabuhi, daghang mga pagsulay, daghang mga tentasyon, daghang mga hulga na atong ma-encounter. Pero igsoon, atong hinumduman sa kanunay sa Psalm 126 verse 5 nag-ingon, "Those who sow in tears shall reap in joy." Mga igsoon, kung nibati man kita og kaluya karon, kung nibati man kita og kakapoy, nibati man kita og kaguol, naka-encounter man kita og mga persecution sa atong isig katao, sa atong pamilya, sa atong mga kaila og sa tanan, kung naglisod natagpasan sa cross nga naa kanato karon, atong hinumduman nga naa si Lord nga mutabang kanato sa kanunay. Tungod kay ingon siya nga kung buot ka nga mosunod kanako, pas-ana ang inyong cross. So, kung unsa man ang mga nagdala og kabugat sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon, ato lang gayud diampo sa kanunay sa Ginoo ug atong isalig kaniya kanunay. Tungod kay nasayod kita nga dili gayud kita talikdan ug pasagdan sa Ginoo sa atong pagabuhaton, atong pagsunod sa iyang kabubuton. Ato gayon hinumduman nga naa si Lord nga mugiya, naa si Lord nga mutabang kanato sa kanunay. Kung bati man tagkasakit, kung hilak man ta diha sa Ginoo, atong hinumduman nga kung nagtanom kita, kung nagbuhat kita sa mga butang nga nakapag-uol kanato sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, muani gayud kita og kalipay nga walay sama. Tungod kay si Lord ang nasayod sa atong pagkinabuhi ug siya ang muhatag kanatong kalipay nga walay sama, dili ikakumpara nga kalipay, tungod kay gasa kini sa Ginoo nga ihatag sa matag usa kanato. God bless mga igsoon.